So good morning everyone, good morning friends, welcome 2025. Hi everyone, good morning friends, welcome 2025. So sugod na sa atong journey karong 2025. So actually guys, kanang dala guys no, nag-utaw mo sinina guys sa ilang mama kay naguba ang utaw. So ako nang butang sa kong liog. So matubong na ko sa ubos. So wala ko pamahaw, time check is now 8:55. So guys, ulan kaayo. Grabe ka ulan ang 2025. So more blessings to come. So ang pinta guys always. So as we travel our new journey this 2025, pinaut-unta nga more positives happenings. Sorry for everything, mga bads. I know nga, dagan ko mga lapses. Sorry sa lahat, hope nga kanang di na ba bibi na ko Bing! So hello guys, padong mi ana mo simba guys, simba mi o 10 AM in the morning. So actually guys, na namin sa simbahan among tanawa guys. Padong mi ana sulod sa simbahan sa Oslo Immaculate Conception. So happy new year everyone. So actually guys, naman nami o simba. Welcome to Kamugtas. So ni amak mi diri guys sa Kamugtas sa balay sa bana sa akong mangho diri minan ni Odto. So thank you so much sa mga tagbalay kay busog kaayo ko. Ano ako mga lingin sa 2020. Mga lingin. So hello guys, mga laon na kape nga tumiog kay isa no kana ay pamalito ng ako ang nawahod. So ndama mi dirni sulod mi sa DIY. So wala mi daog kaldero. So kanang katuyok-tuyok una mi diri sa Mr. DIY kadiyot kay maanto mi sa ano ba tag cellphone oh dustin luma Mr. DIY. Ito mga Jeng, pili Jeng. Na-record, oh. Sila man eh. Mahulog mo saan. Eh na. Ang kaldero yan. Ano gari guys? Ijing kay magpalit og kalaha. Pixel. Pixel. Hindi mo tanan ulit og ginani nga kuan tulisin kay gold. So hello guys, second balik na sa dinako padong diri sa among lungsod guys kay nag-withdraw akong mangod. So ni ari na pod migbalik diri sa Isano kay moadto na sad mi sa Mr. DIY kay kuan ba kanang si Ijeng kanang nagpalit manggod og butangan ng tubig akong mangho then human pink man og color niya sa Ijeng ganahan di ay kay ang dagway sa kanang tumbler ba kay mura man siya botilya ba nga ang iyang gitaklob tansan. So mo to sa kami sa taas kay so sa timoy kay ginod og sakit ko ni hang tiil. So mao to guys ni ipangita na mo ang tumbler nga gusto ni Ijeng. So actually naa nami ang atlas naa nami dire o mao ni siya tumbler niya ang taklob anay murag tansan sa coke ba sa kanang soft drinks ang nagpili mi ang gusto kay blue man. Then mauna nakapili nami